Moabot sa 2,800 ka mga bakanting trabaho ang gitanyag sa 23 ka mga kompanya nga misalmot sa gipahigayong Valentine's Day Job Fair nga gipasiugdahan sa Peso, Lapu-Lapu City. Ani ang report. Pasado alas 9 pa lang kaganihang buntag, miabot na sa 300 ka mga job applicants ang midagsa sa gipasiugdahang Valentine's Day Job Fair sa Peso, Lapu-Lapu sa usa ka mall sa Barangay Basak. Ang manag-uyab nga sila si Alexa Grace Bulalhog, 18 anyos, ug Lester Milay, 19 anyos, mas gipiling sa job fair mag-uban, inay mag-date alang sa Valentine's Day. Pareho silang nang-apply og trabaho, isip mga service crew sa usa ka fast food chain. Planuhan mo nga magkuyog mi. Para makatabang mi sa mga pamilya mo. So, unya na lang ang date? Unya na date. Ano sa pagkita ng date? Unya na trabaho. Laay mo sa balay ka na walay trabaho ba? Para mapod makatabang sa parents kay si mama ka ng operahanan po. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga kini ang labing unang local job fair nga ilang gipasiugdahan karon tuiga, din moabot sa 2,800 ka mga bakanting trabaho ang gitanyag sa 23 ka mga kompanya nga mamahimong applyan. We are very much happy kay nagkailain-laing mga industries ang atong ipang-invite, no? Unya ni tungagi karong adlaw, perfect time kay naagya po yung mga na-displaced, no? Nya atong giatiman karon. And hopefully, ang katong mga naka-endorse nato nga mga displaced workers, mapangitaan gito paagi sa mga different government agencies. Nagsilbi usab kining one-stop shop sa nagkadiang mga government agencies kaysa mong dapit mamahimo ra usab nga makalukat og police clearance ug NBI clearance. Ug may mga representante usab sa SSS ug Pag-ibig nga mamahimong maduulan. As of 2:30 p.m., miabot na sa 647 ang mga narehistrong nang-apply og trabaho, diin 19 niini mga displaced workers. Samtang 88 usab ang mga na-hired on the spot. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.